Sama sa gibuhat sa Dios ngadto kang Adan, Noe, Abraham, Moises ubang mga propeta, siya mitawag ni Joseph Smith mahimong propeta nga pinaagi kaniya ang ebanghelyo nga paiuli. Ang pagpahiuli sa prisod ni atong 1829, si Joseph Smith midawat sa samang katungod sa prisod nga gihatag ni Jesucristo ngadto sa iyang mga apostoles. Si Juan Bautista kinsa mibunyag ni Hesus nagpakita kang Joseph Smith ug mihatag kaniya nga sa Aaronic prisod, ug ubos sa prisod si Pedro, Santiago ug Juan, tulo sa mga orihinal nga mga apostoles ni Jesucristo. Sa mga madugay nagpakita kang Joseph Smith ug mihatag kaniya sa Melchizedek prisod o labaw nga prisod. Human siya midawat sa katungod sa prisod, si Joseph Smith gimanduan sa pagtukod ug balik sa simbahan ni Kristo Jesucristo dinhi sa yuta. Pinaagi kaniya si Jesucristo mibalik pagtawag og napulog duha ka mga apostoles, sama nga si Jesucristo na nangulo sa iyang mga apostoles. Pinaagi sa pagpadayag. Human sa iyang pagkabanaw, siya nagpadayon sa paggiya sa simbahan. Karon pinaagi sa buhing mga propeta. Ang presidente sa mga simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing adlaw mao ang pinili nga propeta sa Dios karong panahona. Siya iyang mga magtatambag ug ang napulog duha ka mga apostoles naghupot sa katungod sa prisod nga gihuptan sa tanang mga propeta ug mga apostoles naglagbay nga mga panahon. Kining mga tawhana mga propeta nga manalagna ug mga tigpadayag. Si Jesucristo mipadala ni Juan Bautista ug dayon tulo sa iyang mga apostoles sa paghatag ngadto ni Joseph Smith sa katungod sa prisod. Ang basahon ni Mormon isip kabahin sa pagpahiuli sa ebanghelyo. Ang Dios mipatungha sa basahon ni Mormon, lain nga testamento ni Jesucristo pinaagi sa gahom sa Dios. Gihubad ni Joseph Smith ang basahon gikan sa mga karaang talaan nga gisulat diha sa bulawan sa mga palid. Ang basahon ni Mormon maoy usa ka talaan sa Dios sa iya